everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karong mga higala, aniya ang sumpay ning ng ginapustang sugilanon, made of fortune. As if lang gyapon nga, wa. Mao lagi, kay taas lagi garbo. Bilibas na kus pasensya ni attorney, eh. Atong tabangan si Attorney Hana. Oh, ano man? Doon na kayo nahuna-unaan nga pa. Si Rona! Oh, come on, darling. They're my friends. So, ano nang liita mo ni Bayhana? Hello. Hi. Hi, Ryan, Irene. Long time no see. Huh? Hello. Darling, this is Ryan and his wife, Irene. And oh, is this your baby? Oh, darling. There is their baby. Someday, we're going to have our baby too, right? Yeah. Oh, the baby is crying. Gusto na siyang mupauli. She wants to go home. Pasensya na ninyo ha. English. We have to go ahead. You see, the baby is upset. Excuse us. Okay. Nice meeting you. Okay, amping mo. Nice meeting you too. Ato na tarayan. Tana. Ana, ito ba? Biyan na to sila sa attorney. Manawag na niya ako para mo-explain. Uy, hala. Oh, ano? Ganun ni Sirit matuglakaw sila si Ryan ug Irene? Uy, hala, wa kay problema ang bata? Gikugos naman to ni Irene o gialsa ni Ryan ang stroller. Dali, atong sundan. Let's go over there, darling. Oh, si Rona? Siya gid ang hinungdan. Kalma pa kayo ni beso-beso na mundo ha? Haskang bagaag ka po ang bayhana. Mura na gyugwa. Na, mura ra gyud siya gwa. Feeling close kayo? Agay, Oh, Marvin? Hello? Ngano, Angel? Irene, oo niya na ta magtiwas og istorya ha. Nausa man ka. okay na. O sige, okay ra. Nangluspat ka oh. Sakit ang akong tiyan. Uy, hala, ipadaplin ng sakinan. Di mahimo mo padayon ka drive. Oo. Sakit ka kayo? Okay na. O sige, okay ra. Gipaningot na ka oh. Ipadaplin dayon ng sakinan. Wa man ko kay tingog-tingog diha. Naguna-una gyapon kang Rona no. Oh, Ni gwapag balik si Rona no. ayaw anahan. Unsay ayaw? Oh. Uy hala. Ngano ni padaplin man na sila sa attorney? Pupadapilin na sa da. Nanawag si Angel. Hello. Irene, gisakitan sa tiyan si Marvin. Unsa? Uy hala nga naman na. Oh, Han, unsa day? Ngano day? Gisakitan ko ng maayo sa iyang tiyan si attorney. Oh, Sa day ni nahitabo niya, uy. Noon samday ni siya. Lord, tabangi siya, pe. Sige na. Antaw siya kuha, Lord. Magunsa naman lang ko kung mawa siya, Lord. Nagsalik na ba ko niya? Angel! Ryan! Ryan, nasa na? Kumusta na si Mervin? Operahanan siya. Ruptured appendicitis. Uy, karasa man ang operasyon. Asap. Nipirma naman to sa attorney. Mao ba? Angel, ikaw lang una din ha. Ako pang ihatod sa bay si Irene o ang bata. Oo, sige. Ani lang ko. Manuwag pa ko sa ilan ni Mervin. Nanawag na siya. Doon na rin muabot niya helper para mubantay niya. Ha? Mabantay niya? Ako di ay. Aha. Ako'y mabantay niya. Akuan, kanang ingon mo to sa attorney nga. Iyarang helper ang mubantay niya. Di mo siya masugot nga ikaw. Nga naman.
Nganong di man siya musugot nga ako'y mubantay niya? Di lang tingali siya gusto nga mahasol ka. Di man ko busy. Naman ko'y time. Nganong dili man ko niya pabantayon niya? Nga naman ko no? O wala na sa kumangutan na kay balisod naman ganito siya sulti tungod sa kasakit. Gi-ready naman sad siya sa doktor para operasyon. Mao ba? Lakaw na ako ka, Angel, ha? Balik ko niya, teka. Ihato doon na ako sa lasbay. Okay. Sige. Sige. Nganong dili man siya pabantay na ako? Hadlok siya nga dili na ko siya tarungon sa pagatiman. Sakit tas dugan, uy. Nganong ingani man ni kasakit ang akong dugan? Di ni mahimo. Ako siyang atuon. Di ko masugot nga dili ako ang mabantay niya. Dili ni pwede. Oh, nurse? Asa na dado ng pasyente? Sa OR, ma'am. Oh, Sunod lang dito, ma'am, ha? Ikay mo bantay niya? oh. Ikaw si Ingrid Vertud? Angel. Angel Miranda. Oh, kay Ingrid Vertud man iyang gibutang nga mo bantay niya, ma'am. Mo ipagbuot sa pasyente. Oh. Nga duman. Nganong dili ba siya pabantay na ako? Willing raman ko nga mo atiman niya. Anong dili man siya musugot? Angel! Irene, Oh, nagilak lagi ka. di ko pabantayon ni Marvin. Oh, Hindi siya pabantay na ako. Sakit kayo akong dugan. dili lang tingali siya gustong mahago ka. Hago ba ang magbantay og pasyente? Unya, dili pa sa tudugay nga na ospital ka. Bawal kang ma-stress. Og nahibaw si attorney Ana. Mao tingali na hinungdan. Mao gani nga gusto ko mabantay niya. Kay gusto ko nga makabaw siya pag-atiman ako. Sige lang, sige lang. Humanon niya sa operasyon ni attorney. Istoryahe lang siya, ha? Sige na. Ayaw na paghilak. Mamauli lang una ta na. Di ko, anir ako. Magawat ra ko gawas niya sa operating room. Angel, mga unsa ta na? Wa ko gigutom. Oh, niabli ng operating room. Oh, Marvin? Unconscious pa ang pasyente, ma'am. Oh, nandun na siya sa iyang kwarto? Yes, ma'am. Pero ang authorized ka mo bantay ra ang pwedeng mukuyog sa pasyente. Angel. Nganon di ba ko pwede mo bantay niya? Nganon di ay? Angel. Ato lang una sa amo katogron, ha? Nag-order naman si Ryan og food para sa to panihapon. Ato ras bye. Nganon di ay nga dili ko pwede mo bantay niya, Irene? Angel. Dili lang tingali gusto si attorney nga mahago ka. Sige lang. Ugma sa'yo. Muduaw ta niya. Pwede naman kang muduaw bisag. Dili gud ikaw ang mubantay kud. Nihilak na sad ka. Mag-uolbi ako magtanaw ni mo maghilak ka. Wa ko maanad. Di man ako kapugngan, be. Makahilak man yun ko. Sa laktod nga pagkasulti. Love gid ni mo sa attorney. Oh, na-shock na sad ka. Di na sad ka mo anggon bisag klaro na kaayo. Oh, Angel. Uy, Angel, ngano ka, uy? Angel! Uy! Oh, Irene! Mahal kayo na ako si Mervin! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.